Good morning, good morning, good morning. Kumusta to ang morning karon? Maayong adlaw. Welcome diri sa ato ang online portal. Ako si Alan Domingo sa ana to ang mga balitang impormasyon nga to ang nahagdaw sab. And of course, mga kasika sa inyong dapit karon. Pwede ra na ninyo ipaambit pinagi sa pag-comment below, no? Kumusta man sa mga kasikas karon diha sa Luzon, Visayas, and Mindanao, Tibok, Pilipinas? And di nato si Piaton sad sa pagtimbaya ang atong mga kaigsunan nga nahimutang na sa abroad. Kumusta man? Asa man mo nahimutang karon? Stay safe ta kanunay mga higala. So, pailuna na, di nato ang ipadangat kaninyo kuno sa ito ang mga balita nga nahagdaw sa kagahapon and mga follow-ups karong adlaw. Una ang padaan gihapon nga vaccination program sa ato ang gobyerno. Ilah na ning gipaduol ngadto sa katawhan. Niadtong adlaw Lunes gilusan sa DOTR sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas o sa lokal gamhanan sa Dakbayan Sugbo uban pa mga government agencies, Department of Health ang pagpamakuna sa transport sector, mga driver, mga operator, pamilya nila o mga commuters. Diha gipahigayon sa Malasakit Center sa buhatan sa Land Transportation Office, LTO, Natalio Bacalso Avenue. So alang niadtong gustong magpa-booster shot, gustong magpa-second dose, pwede ra gyud mo mohapit diha sa may LTO office sa Bacalso kay walay kuti, walay kuskus balungos, pwede ra gyud mo walk in diha. Mo diretso ra mo magpa-bakuna. So, ato na mo, hangtod Biyernes, kay 5 kaadlaw raman nino ang ilahang vaccination dihang dapita. And gawa sa mga adult mo cater, mo serve sab sila og 12 ngadto sa 17 years old or nabilong sa pediatric bracket mga kaigsunan. And akong naabdan kagahapon si Director Edgardo Mundialto sa LTF RB7 ko ang na-interview. So ato sigurong sayran ang tipik sa among interview kagahapong adlaw kang Direktor Monte Alto. This is the vaccination drive orchestrated by OPAB, DOTR, and IATF. Now, this is our second day karon niya dinhi nga kagahapon hantod ni ini no 7 to 3 tapos hantod ni sa Biyernes. Dayon ang atong kuan ani, ang atong mga kanang kliyente are the primary of transport sector. Okay, daghang salamat Director Eduardo Montialto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB7. And good morning kang Ma'am Carmen Quijano, ang manager sa Cebu South and North Bus Terminal. Ni hapit ko kagahapon sa buhatan ni Ma'am Carmen Quijano. Akong ipangmusta sab unsa nay kasika sa ato ang terminal. Ako nabantayan nga paday gahapon maayo, no? Maayom-ayom ang nagusbat ang giukab ni Bagyong Odette nga ilahang atop diha sa delikado kayo og muwan og kusog kay motulo gyud mabasa ang mga pasahero nga naghuwat sa ilahang biyahe da Cebu South Bus Terminal. Pero good to note nga kuan na di ay medyo nabalik-balik na gamay sa normal ang operasyon diha human maigo ang pandemic and of course human sa Bagyong Odette and ang ilahang kita income-wise nila medyo ni saka-saka na. So, maayong pagkamanage. In fact, ito mga mahalon nga mga butang, mga kaptangan, nga mahabilin sa mga pasayro, makitaan, dito rin i-turn over sa buhatan sa kang Ma'am Carmen Quijano. Kaya, ako nakita, karon ang system nga ni ang top line limpyo, way samok, unya, waksay kawat, unya, daghan ang mga butang nga among nakuha nga gipamiyaan na sa atong pasahero. Kung wala pa ning top line new system nga giimplementar sa atong gobernador, kaning mga butang nga gipangahwat na ni sa mga tao nga maldito kayo. Pero karon gani na ako'y mga daghang nasakmit karon para aning mga sunglass nga niya diri biyaan until now wa gini kuhaa. Wa gini kuhaa unya kanang napay rilo. Oh, Sir Alan, napay rilo.
Nya we're so blessed nga kaning sistema nga gihatag sa tong governor dako kay nag-impact sa mga pasahero nato no, natong lady passengers, kaning atong mga empleyado dinhi kay nahabilin daghan kay nahabilin dinhi nya kani bag-o na sad ni ang usang uban ani nakuha na mo na sad ni nga atong ig-uli nga i-announce nato to our passengers nga kinsa tong nawad-an ani ato ning iuli. Thank you very much, Ma'am Carmen Ginano, ang manager sa South and North Bus Terminal sa Lalawigan, Sugbo. So muning kasikas karong buntaga at tangi ang dugang mga reports, mga balita sa Balitang Isda alas 5 karong hapon. Daghang kay salamat sa inyong pagpakiuban kanako diri sa ato ang Tape as Live broadcast. Ayaw kabalaka kay maka-shoutout gihapon mo. I-comment lang or i-shoutout diri sa ato ang comment section. Kay sa musunod na ko nga broadcast ako na nang mabasa. So thank you very much. To God all be the glory. Ako si Alan Domingo. Good morning kanatong tanan.